kining pangandoy di ay sa taong nahigugma, dili gyud mo limit sa kanang gitawag nato kuwangan nga kalipay. Gusto gidi ay ang nahigugma nga ang iyang gihigugma mubati og hingpit nga kalipay, kanang gitawag nato 100% nga kalipay. Lingi ako no imong tupad ingna nakasuway na ka og 100% nga kalipay. Ikaw no, ngutan ba? Hingpit ba? Hingpit nga kalipay. Wa no? Kay nga naman, wala pa man gud ta nagpractice sa tinuod gyud nga gugma. Kana bang gugma nga Dios nun. Muna nga si Jesus, iyag yung gi-instruct, pag higugma ay kamo, ingon nga ako na higugma kaninyo. Ang nagsunod sad ni Jesus sa mas mga apostoles, na manggid ng panaglalis, bisan og naghigugma ay nagsunod sa Ginoo na ginang panaglalis. Muna nga diri sa atong unang pagbasa, naglalis gid sila about aning Hudiyo ug mga dili Hudiyo nga mituos Ginoo, nisunod ni Kristo. Ipatuli ba o dili? Nana, lalis sila ana. Pero tanawa ragod unsay ilang mga gipangpresentar nga argumento. Ang una niingon gyud si Simon Pedro or si San Pedro, mao man ni ang ilang murag unang leader. Niingon siya diri nga pag sugod niyang hisgot nga gisugo siya sa Ginoo pagwali ngadto sa mga dili Hudiyo. Niingon dayon siya diri busa nganong palaguton man gayod ninyo ang Dios pinaagi sa pagpapasan sa mga magtutuo ug mga palasunon ngang atong mga katigulangan o kita mismo wala makahimo pagpasan. Sa to pa ang unag yung hunahunaon di ay sa nahigugma nga kanang gugmang Dios non dili tagaan og burden ang iyang gihigugma. Kinsa dinhing asawaha nga maningkamot gyud kanunay nga ang iyang bana dili gyud mabugatan sa iyang kinaiya. Taas ang kamot. Wa gyud gahuna-huna. Di na lang ko mangutanas mga bana otro sad nga. Otro. Kinsa ninyo dinhi ang maningkamot gyud nga dili mabugatan ang inyong parish priest. Taas ang kamot. Sige na. Taas. Wa gyud ay mao deng ana ay pipila. Mao deng minus kay namalit og slot. Bugat baya sigig baligya aning slot. Kana bitaw magsikag baligya. Ma-imagine anyo das SM nga magsigig ingon nga ice cream, ano? Nya wa gyud mo pansin. Nakaroon pa ko nakahibaw nga di sa day sayon kay sigig ingon slot. Kagamay ra gyud ani untang slot tag 100 pesos o niya 40 ra gyung jutaya. Tanawa ra gud ni ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP. Ang atong halin 49,015 ka slots, napay 20,985. Kaning 20,985 tag 100 pesos kung ako gipahuna-hunaon pastilan ug mopalit lang yung tag sa kaslat ning ako mga subscribers. 100 pesos raman gini. Pila naman roy subscribers nato sa YouTube nato, niabot lang mga 251,000. ug mamalit lang na og tag sa kaslat ba ug ato yung hunahunaon gaan kayo. Gaan kay ning 20,985 ka slots, no? Pila ra may
percentage ani 250 divided by 20,000. 250,000 divided by 20,000 pila man ka percent? Di mo kay baw? Adi di ay 20,000 divided by 250,000. Mo na ay pagkuha sa percentage. Paminaw na ko murag naaragin ni sa mga pila man, mga 10 o 10% o mga inana, mga 10% ra. Ninduta untag mo palit. Pero kay ang ato manggugma kasagaran human love. Ug unsa may human love, kinahanglan nga malipay ko. Ana gyud. Nya moingon ganita dili oy sagdilag magantos ka basta malipay imong bana, malipay imong asawa, malipay imong anak. Bahala nagmagantos ka sa ngiga gud kansin ako no. Kusog kay ta ana. Usa man ko diri. Naagusag ko'y kaugalingong pangandoy, naagusag ko'y katungod nga malipay. Kusog kay ta mo claim sa atong mga rights, kanang human rights, personal rights. To the point nga, di na ta usahay maghuna-huna sa katungod sa uban nga malipay. Kitang tanan na atay katungod nga malipay. Hastang Ginoo na ay katungod nga malipay. Ang pangutana, kinsa may muhatag nato sa atong katungod nga malipay ta. Kinsa may muhatag ana? Ha? Sige. Kung aritas pamaagis Ginoo, ang iyang gusto nga ihatag ang katungod sa imong isig katawo nga malipay siya. Hatagi siya ng maong katungod. Pasabot, lipaya siya. Ikaw niya ang ako, Lord. Ingon din Ginoo, ako na'y mulipay nimo. Ana. So ayaw pangayog kalipay gikan anang tao o gikan anang imong isig katao. Hatagi lang siya sa iyang kalipay. Nya don't worry kay ang mulipay nato mauna ang Ginoo. Mauna nga sila si kanang San Pablo, Pedro, Santiago, sa dili na nato sila lisod-lisoron. Ato na lang silang tagaan sa pinakagaan nga sugo kanang malipay gid sila. Nya sila dayon ang mga apostoles malipay. Mo na nga ingon si Jesus diri sa atong ebanghelyo, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Kanabitang nakasuway na mo nga kanabitang kanunay kang higugmaon. Nakasuway na mo ana kanang gikan gid sa buntag hangtod sunod buntag feel gid nimo gihigugma ka. Kasuway na mo ana. Uy, ito bagoy. Kasagaran nato nakasuway ana pero wala patay buot. Kana bitang bata 24/7 gid na nga higugmaon labi na ng bag-ong na tao. 24/7 gid na nga higugmaon sa ginikanan. Kung saon la paghigugma, ala kuguson, isayaw-sayaw, nya mo tig-ik lagamay, ala atimanno na sad. 24/7 bisag kaadlawon mo hilak og gamay tuan na sad giatiman mo bangon gyud ang inahan mo bangon ang amahan nga naghigugmas bata kay atimanon gyud kun mangihi ana unsa pa diha Allah hugasan gidayon limpyuhan gidayon kabantay mo ana uy nya ganahan mo mahimong gamayng bata ganahan mo lingay mong tupad ing na gusto pa ka nga kugos-kugoson ing na kano ing na ba na gusto ka nga kugos-kugoson nindot kay na kanang na imo hapuhap nimo nya maghila ka naadayon mo am-am nimo kanindota paminawon
Pero inighilak-hilak nimo kay nakasakab ingnon ka mirisi mo nay dapat nimong buanga ka matinumanon kay kas gusto ana na may kayong ihikog oy mo to na naghikog na sa diha batanon na nasay naghikog in taon dinhi sa atong parokya nganuman kanang maghikog wala na siya ni feel wala na siya ni bati na siya gihigugma gibiyaan na siya tanan. Unya, nganong niabot mo sad siya anang desisyon nga maghikog tungod kay wa sad na siya nagtuman sa sugo sa Ginoo nga panghatag og gugma. Daw sad na siya sa paghigugma. Gasigi na siya paningkamot nga higugmaon siya. Unya kay na-feel naman niya nga wa na nahigugma niya may pagmaghikog. Pero nalimot siya kanang tao nga magdepresyon, kanang tao nga mabugatan, nalimot siya nga ang teknik di ay para mawa ang imong mga burdens in life, lighten the burdens of others. Kanabang sa atong pagpanghatag, matod pa ni Jesus, mubalik na nimo gatusan kapilo. Di ba niingon siya na? Kung unsay imong gihatag sa imong isig katao nga wa ka mangayog bayad, mubalik na nimo gatusan kapilo. Kung manghatag kaniyang kwarta sa way pagpangayog bayad, ang atong amahan nga nahigugma nato ihatag sad niya nganha nimo ang gatusan kapilo nga kwarta. Ana. Kung manghatag kaniyang gugma sa way pagpangayog gugma, hatagan sa kas Ginoo og gatusan kapilo nga gugma. Mao nang niingon siya diri aron mahingpit ang inyong kalipay. Na imagine lang, lingi ay imong tupad kilid og luyo. Lingi ba? Lingi na sila tanan. Kana sila tanan. Pila na sila kabuok. Labing minos kaning ni aron dinhi na sa mga 30 kabuok. Ana or abot batag 50 ang mga nana unya higugmaan na tanan kana tanan higugmaa gyud pila man kabuok gugma ang mobalik sa nimo kay kana mobaos man gyud na mga 90% ana kun imong higugmaon mobaos mo sa naghigugma nimo so inig-ingon nimong I love you anang tanan inigbaos ang nag I love you nimo wala ka nang hahanapin pa lingi karon ang imong silingan dito sa inyo. Pila ka buok silingan nimo dito sa inyong balay. Higugmaan na sila tanan. Kada adlaw higugmaa imong silhigan ilang tugkaran. Imong atimanon ang ilang mga tanom, di nimo dagmalan, dili nimo parkingan ilang tugkaran, nya isog ikagnaw mo parking dito. Inigbaos ana sila mga 5 baro na kabuok, 6 baro na kabuok imong silingan, inigbaos ang naghigugma kanang 6 man limpyo po na sa imong tugkaran. Lipay kay kana. Parehagos mga politicians. Nangita magina sila number kay kaning election number game man na siya. Ug magsigi kag inisog sa mga tao, imo silang kasab-an, imo silang insultuhon, nya nidagan kag usa ka posisyon. Nagtuod ay kag butaran ka na nila. Dili oy, masyakog ka, nagilubong ka. Masyak ka oy. Nganoman, imo man sa silang gitagaan og inisog, imo man silang gitagaag insulto, di balikan sa kanila. Pero magpaubos ka, magsigi kag ingon nga kon inyo kong mapilian, salamat kaayo, ayaw taon kog kalimti. Kay kining ubos ninyong alagad ang inana ka ba nakita na nila nga samtang wala pay eleksyon mapaubsanon gyud ka nag-alagad gyud ka wa gyud kay mga insulto bisag insultuhan ka paubos ra gyud ka na mubaw sad na sila nimo tagaan sa kanila sa ilang pabor raman na mo bitaw ako magpaubos ra gyud ko kun maluoy mo palitiin tawag slat gusto mong malangit, paliti og slat. Di ko mag-inisog ko di mong palit, impirno ko, baligya ko, bantay lang gibon ako. Di ko anak, suko man mo hinoon.
So igo ra jud ko moingon nga kung gusto mong malangit basig na amo dihay 100 pesos unya inyo nang ipalit og slot imbis unta nga do na tingali di malas nga moabot ninyo karong adlaw basig sa inyong pagpalit og slot wa lang madayon ana pero di nyo ipalit basig tingalig madayon mga inana ba basig madayon ba tagaan ta mog sample lang katong akong na dunggan nga Boy Scout nga katong nalunod bitaw nga Princess of the Star ana nihilak og maayo kuno ang usa ka Boy Scout leader kay dunay jamboree dinhi sa Cebu ikan siya dito sa Manila na jamboree sa Cebu moapil gid siya na timingan magyong wa gid kwarta ang iyang ginikanan wa gid siya kakuyog sa iyang mga Boy Scout leaders sa ilang eskwelahan siya maoy wa gikuyog purti ginyang hilak ni aksyon pag isag pangluod di na siya mo gawas kwarto manting ito din ake mo tagad siyang ginikanan kay nganog yung di siya pakuyugon yawa man gikwarta ang iyang ginikanan ana di wa gid siya kakuyog pagkaingon ugma na balita mang nalunod hurot magyug kamising ang iyang mga classmates hurot yug kamising gidaga niya ang iyang ginikanan o gigakos niya maayo pa masalamat in taon nga wa gyud mo'y kwarta kay duna pa mo'y kwarta na apil na takos na missing karon di ba nasuway ninyo iparit og hulot og slot inyong kwarta nawa di ba makaingon jud ka salamat in taon wa ko'y kwarta labi na jud bana ka nya na karoy kwarta nga mga 20,000 imong ipalit og slot ana unya paghuman imong palit wa na kay kwarta igo-igo na lang pamliti nya niabot dayon ang kadtong imong crush nga babay ni text nimo pwede ta magkita ay salamat wa koy kwarta wa adi sa karon kay wa koy kwarta di ba kay naa pa kay kwarta sure sure dayon di makasa na ka masakpan din kasi imong asawa perting gubutas kinabuhin ka may pagipalito na kog slot na nabayad man nako nos hotel hinoon at perti hinoong di malasa di ba ana murag wa man gid mo makumbinser mao na sa atong salmo niingon diri isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasod ang katingalahang buhat sa Ginoo mao kini mga igsoon the more nga atong lipayon ang atong isig katawo labi na gyud ang simbahan the more sad nga dunatay moabot nga mga kalipay the more nga magdinaw ta kay lipayon gid nato atong kaugalingon mag-anam Ginoo og kawagtang ang atong kalipay ingon ana kakatingalahan kamisteryos ang pamaagis Ginoo make others happy in the name of the Lord, and the Lord will make you perfectly happy. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang atong tubag sa salmo nagkanayon nga ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang unang pagbasa naghisgot nga panglutos ang mga magtotoo. Gisugdag patay ni Saulo ang si Esteban niya panglutos gipangpriso babae ug lalaki niya musupak-supak yun patyon. Unsaon kaha niini pagsinggit o kalipay kung lutoson ta? Kamo diha ganahan mo mukatawa o naay gustong mopatay nimo naay magsigig lutos hadlok bang tag kana ganing hisgot-hisgutan lang ha mura ba to galagot nimo mura ba to kapatyono nimo mura man tag kulbaan unsa nakaha kon naa na gyud ang mga nagdag mga espada mga pusil kay patyo na ka muna nagkatibulaag ang mga magtotoo didto sa Jerusalem. Apan kung atong tanawon mura hinoon sila mga mga kayo ba nga naigo sa tubig ni alibwag ni siga na sa dito sa laing lugar sama ni Felipe
ngadto siya sa laing lugar, nagsangyaw na sad siya dito nga maisugon og puno sa pagtuo na apagyoy gahom. Daghan kay mga tao nga nituo niya. Pasabot di ay kini di ay kalipay nga gipasabot dinhi nga isinggit sa mga tao, mga igsuon, dili di ni siya kalipay parehaning atong kalipay nga masinati nga magdiskota, magparty, mangaon, magdit-dit sa uyab, dakog sweldo, makapasar sa board exam, ma-promote sa trabaho. Kanang mga kalipaya gitawag na silag mga salingkapaw, superficial nga kalipay. Ang tinuod gid ang kalipay kana gyung musaksi natas kamatuoran sa atong kaluwasan sa mas gibuhat sa mga apostoles nila ni San Pablo ug mga kauban nga bisan bitaw og mag-atubang natas kamatayon nya ato gyung padayonon ang paghisgot o pagsabuag sa kamatuoran porting lipaya na to ana. Kanang gagikan gidiris ilawom ba, usahay nang asamad imong naong, nangaguba imong naong tungod sa bunog sa mas nahitabo ni Hesus nga di na bitaw naong siyag tao pero nipadayon siya. Mausad ni ang gihisgutan ni Hesus nga niingon siya diri, ang mutuo kanako dili na gyud mamatay. Kini manggong kinabuhi equivalent ani niya dili lang kaning pagginhawa. Life also means happiness. Aw mohisgot si Hesus nga dili na gyud mamatay, duhay meaning ani. Dinhis kalibutan dili mohonong ang imong kalipay o ang imong kalinaw nya og mamatay na ta, kanang mubuwag ng atong kalag sa atong lawas, dili sa ta maimpierno, adto gitas langit. Ang kalipay na gyud nga way katapusan. Nya unsa may sikreto, mutuo ta ni Kristo. O kinsa man tong mutuo ni Kristo, magsangyaw, magpuyo siyang kinabuhi. Gilingay mong tupad ina andam kang mamatay para ni Kristo. Nako no. Kamong mga asawa, kinsa ninyo ang andam ng mamatay para ni Kristo. Kanang di gyud makigbuwag sa bana bisag yawan o na kaing bana. Sige ra gyud. Congratulations ninyo ana. Mga bana sad di gyud mo yaw-yaw sa asawa bisan pag mag-yaw-yaw ang asawa gikas buntag hantod sa gabi. Kana maunay nito o Ginoo. Ngato sang mga politicians karon, kinsakha nila ang dili mga palaaway kanang kusog kaing moantos nga bisag dauton, bisag daog-daogon, bisag sawayon, padayon nga mubuhat og maayo. Kinsakha ron nila Team Marcos o Team Duterte. Hinaot unta nga makapili na ta. Atong pilion kanang kusog moantos, kana bang muhatag og kalipay, dili kasamok, dili kabugat, dili kalagot ang ihatag ngan hinato. Og kinsa man ni mga tawhana kanang magsigi gyud og alagad sa katawhan. Way pili, dautan og buutan, ilang alagaran, dato og pobre, labi na gyud ang pobre, ilang alagaran. Una mamili ta. Ni abana sa Team Duterte o ni abana sa Team Marcos. Ug asa ta makapili gikan sa senador hangtod gyud sa konsehal kanay atong butaran. Nya kinahanglan guided kita sa Holy Spirit. Nya kun ato nang mabuhat makatampo ta sa kalipay sa atong kalibutan ug makaingon dayon ta ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Nganuman kay ang naglingkod sa atong pangagamhanan Dios non maalagaron ang kinaiya pulos maalagaron. Pero ang makalingkod gani sa atong pangagamhanan pulos mapahimuslanon, mga kurakot, mga kining gitawag natog mga hakog
sa gahom ug sa bahandi na alaot jud kay taan mo na iampo nato nya ato sa giyong tinud-on pagpili karong umaabot Lunes, no? Pitsa 12. Ang bunga sa usa ka kahoy sobra gid na sa iyang gikinahanglan. Nanglitan aw gani kanang bunga wa man kinahanglan na sa kahoy. Nanglitan ang mangga kun mamunga siya dili na niya unayon og kaon ang iyang bunga, no? Ang saging sad kun mamunga dili sad maoy iyang kanon og unayon niya kaon ang iyang bunga. Kanang bunga sa usa ka tanom or usa ka kahoy para gid na sa uban. Nya naghisgot si Jesus diri nga kinahanglan kita nga mamunga. Ang sa may pasabot ana, kinahanglan nga kita mahimong mapuslanon para sa atong silingan or sa atong isig katao. Ngilingay mong tupad ing na mukaon ka sa akong bunga ing na kon mukaon unsa may mga bunga nato nga makaon sa atong silingan. Ang pinakauna giyong bunga kana giyong mamunga ang pulong ni Kristo. Munang naingon siya, kung ang akong mga pulong magpabilin diha ninyo, mamunga gyud mo daghan. Muna ang tao nga dili motuman sa pulong sa Ginoo, dili gid na mapuslanon sa iyang silingan. Nanglitan kanang pulong sa Ginoo nga pasayloag kapituan kapito ang nakasala nimo. Kinsa ninyo dinhi ang nagsigig tuman ana? Kanang 77 times nga forgiveness. Taas ang kamot. Naay duha ka buok ni isa. Wa gid mo kapangasaba sa inyong mga anak kamong ni isa. Og nakapangasaba ka or sa imo bang bana or sa imong asawa, awa ka katuman sa 77 times. Di gyapon ta mapuslanon. Labaw na tong wa mo isas kamot. Og mao nay hinungdan nga porting gubuta sa atong kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, labi na gyud na ay eleksyon, pagka gubuta gyud. Ngano man tungod anang ang atong gisunod ba ang mga pulong ra gyud nato, dili ang pulong sa Ginoo. Mao nang di kita kapamunga. Hurot ang atong budget, hurot ang atong kaning gitawag og kalinaw o kalipay. Nga karon ay ni viral na sa nang statement sa atong presidente nga di kuno siya gusto gulo, di siya gusto kaaway, human naman kunong eleksyon, balik na sa trabaho. Pagka nindota ng pulunga, di ba? Nindot na bati. Porting nindota. Pero before sa election, hearing diri, contempt diri, papriso diri, impeachment diri. Ang saon man ana pagkalinaw nga napriso pa mang imong gipapriso nga illegal ra ba kuno kaayo tong pagkaprisuha, gida pa gyud ngadto sa ICC. Naapagidroy impeachment nga ipadayon, i-question na sad padayonon ba ning impeachment or dili, pero padayonon gyud kuno. Pero ingon oy human naman tong unsa to 19th Congress karon 20th Congress naman nganong mo padayon pamantas impeachment. Mga inana ba gubot lang gyapon, impeachment lang gyapon gyud ahona. Unsa man pagkakuan ana pagkalinaw, sudlan gani natog pamulitika or kanibang personal interest, mao man na ang ilang understanding nato anang politika, pamulitika, personal ba agenda, among partido, among political party ang akong i-promote, dili ang
kaning nasudnong interest kung dili personal interest. Mao gani na mo patigbabaw, dili kita magmalinahon kay matod pa ni Kristo ang iyang pulong, siya ra gyud ang punuan. Dili ng imong political party, dili ng Duterte team, Marcos team, Lini team, or unsang team diha nga political. Maoy gitawag natog punuan. Ang punuan gyud sa atong kinabuhi isip mga Pilipinos mao ang Philippine country or ang nasod nga Pilipinhon. Mao bitang naatay gitawag og konstitusyon nga anha diha mosubay ang tanan ng atong Philippine Constitution. Musupak na ganita na mahimo na yung personal interest kana sa kuana sa legal side, pero ang pinakataas gyud para sa ato na yung kinabuhi mao gyud ang Ginoo. Siya'y punuan, kitang tanan mga sangarata. Nya kana kunong sanga kun ato nang balion nya ilabay unsa may mahitabo? Unsay mahitabo sa sanga? Di man mo katubag children. Malaya nya inig kalaya mamunga pa dili na. Pero nasa usahay ang sanga imong balion nya imong itanom mutubo sad na siya. Kay ngano man imo man siyang gitagaag higayon nga mahimo sad siyang bag-ong punuan. Pero ang sanga lang gyud nga mabali og masiparit sa punuan, kana siguro gid nang malaya. Nagilingi ako no imong tupad na lunhaw pa ka o laya na. Nawa ko no, lunhaw pa o laya na. Kamo mga asawa dinhi, kumusta man inyong gugmas inyong bana? Lunhaw pa o laya na? Naiuban mo ingon, sus, mutagok pa'y langkay. Uga na kaayog tinagdan. Mga bana, kumusta man inyong gugmas inyong asawa? Lunhaw pa o laya na? Way tingog sana. Ang inyong gugmas sa inyong parish priest, ang saman, lunhaw pa, laya na. Umagi mong palit lahat. Ang timailhan, nga lunhaw pa, pasabot, palit yung slat. Kumusta mang gugmas inyong parish priest, padong ninyo, lunhaw pa, laya na. Sagit kaya mo'y ayo. Kumusta ka ang gugma sa Team Marcos, padong sa Pilipinas, lunhaw o laya? Kumusta ka ang gugma sa Team Duterte, labi na gyud mga napili sa Paras Pilipinas, lunhaw pa, laya na. Mao na ato nang i-check kay nalaya na gani pasabot, nagsunod na lang ta sa pulong sa tao, dili na sa pulong sa Ginoo. Mao na diri sa atong unang pagbasa, naglalis na ang mga magtotoo. Unsa man ipatuli o dili ipatuli ang mga magtotoo. Ang mga Hudiyo kay superior man sila, kay sila man mo'y naguna, ipatuli gyud kay mo na imong practice. Unya si Pablo nga enlightened by the Holy Spirit nga usasad ka Hudiyo, niingon siya dili kinahanglan. Mao nang nagmeeting ang mga apostoles didto sa Jerusalem. Mo nang nibalik sila sa punuan. Mo makalalis-lalis ganita, magkasumpaki ng atong baruganan, mubalik kita sa Ginoo. Nya sa atong kaso kitang mga Katoliko, mubalik kita sa atong kanang gitawag na to doktrina, labi na gyud sa atong credo or kaning profession of faith nato. Anha ta diha mubalik kay mao man ang punuan sa atong pagtuo. Unang naidaghan mo, dool nako pader, giyawaan gabi diha na sa ni dool kasagunso na maron perti na mangyawa din sa atong dapit. Adto sang usang adlaw, duha ka buok ang niabot, giyawaan gyapon. Gabi diha na sa giyawaan. Ambot ka karon kaning nanimbawa basta kaniyawain, no?
Ang una ginakong i-check, kung naa na gani na kanang moingon silang giyawaan, gisaniban, inigistorya ginako, ako dayong i-check, giunsa man ninyo pagpuyo ang atong doktrina sa simbahang Katoliko. Giunsa ninyo pagtuman ang maong doktrina, o kasagaran gyud almost 100% sa moduol nako, wala na nagbuhat sa atong pagtuong Katoliko. Mao gina. Ang magdi ka mabiktima siyawa, ngawa naman ka magpaduol sa punuan. Unya kay ang atong Ginoo mao may labaw sa tanan, ang iyang gahom labaw man sa tanan. Ug mo paduol ka diha, aporte yung ninduta sa imong kinabuhi mo na magsige lagi kag pamunga, lunhaw ka kanunay. Pero mapalayo ka, patay yung ka dito. Luman yung ka sa yawa. Unsa may mga butang nga makapalayo nato, kana yung sala. Number 1 ginang sala. Nagpuyo-puyo, nagsigi og drugas, sigig sugal, siging patato, daghang egtato, mga buslot pa dinis dunggan perting daghana. Nako kanang inyong gipamuhat sa inyong lawas, sugo pa banas Ginoo nya inig ka abot nang magdepresyon na, atakiho nas mga yawanong panghunahuna, makakita nag mga pananawon, makadungog ng mga tingog, di nakabaong mulakaw. Aari dayog simbahan kay magpahiling, kupot dayog rosaryuhan. Ako kanang imong pagsigig rosaryo, mahog sa nagtuo-tuo, kay ang imong gihunahuna mawagtang man ang imong gibati. Ayaw. Tumana ang sugos Ginoo. Nya unsa may sugos Ginoo? Deny yourself. Sunod, take up your cross. Sunod, follow me. Pasabot, deny yourself, ayaw na pagsigig hunahuna nga tumanon gina nimong imong gusto. Hunahuna kanunay natuman ba nimo ang gustos Ginoo? Mao na siya. Nya, take up your cross. Sakit kay tumanon ang gustos Ginoo, labi na ng pagpasaylo anang mga buangon, labi na gid ka ng pagdawat sa imong sakit o imong kasakit. Mo na ako itambag, dawata na nga gitorture ka siyawa. Pareha ni San Roque ba? Gitorture man to siyawa. Si Saint Teresa of the Child Jesus, gitagaan sa sakit nga tuberculosis. Giantos nila. Why? Reklamo. Ang mahal nga Birhen Maria, gitagaag kasakit nga murag sobra kaayo, sunaga na imong anak sa imong atubangan, torturon og bitayon sa cross. Gidawat. Nga naman, take up your cross. Giko na be, lingian na sa imong tupad. Yung nakadawat ra ka ng imong naong, wa ka tortura sa imong naong. Nanguban di kadawat, inig pa namin, hala, ritoki dayos naong, peligro yun mong magdepresyon. Kay kana signal naman nga dili ka kadawat sa kamatuoran. Nya iniglingi ni mo sa imong bana, buwa sa kakadawat siyang naong, na samot. Iglingi ni mo sa imong anak, di sa kakadawat sa ilang naong, na masamot na yun. Igpamintana ni mo sa imong silingan, tuas ang libakira dito, samot na yun ka. Iniglakaw ni mo, sugatan pag ni mo ng sigig pangutang ni mo way bayad-bayad, na samot na yun. Pag-report ni mo sa opisina, ni so sang imong supervisor na portis ang yaw-yawana na, natuan na, magdepresyon ka depression yun ka. Bisag kaming mga pare, tanaw na mo sa among kaubang pare, animal ka istanan, maupag-ipaboran sa obispo, tuan na, maglagot na ka. Apil na ng mga religious, kanang mga religious, otro sana sila, sige sana sila, away-away. Nga naman, di man kadawat. Magidagang nagpa-advise na ako, mga religious sisters, pwede ra ko muundang. Nako, undang ka, niya. Kami, muundang san mi. Nako, oy, pamalandongi sana, sister. Og muundang ka, unsa may rason, gibugatan ka sa batasan sa imong kauban, labi na sa imong superior, siya maingon-ingon, nako, ayaw.
Unya kamuundang basta makahigugma na kanila. Undang dayon. Pero di pa gani ka kahigugma nila niya, muundang ka, sayop ng imong desisyon. Dili Ginoo ang nagsulti nimo ana, yawa ang nagsulti nimo. Kay gitukmod ka sa imong saman garbo, gitukmod ka sa imong yawanon nga personal nga tumong. Kay tungod wa matuman imong standards, di sundon ang imong standard, biyaan na lang nimo. Mao ra gyapon ay gamito nimo inig undang nimo. Torturon ra gyapon ka ana, pero kamao na kang mudawat sa tanang sitwasyon sa imong kinabuhi, dili na ka matandog, pasabot naka-attach na ka sa Ginoo nga dinhis kalibutan, nakadawat sa tanang tao, sa tanang sitwasyon, sa tanang niabot siyang kinabuhi. Mao na gipuy-an ni Kristo, ni Mama Mary ug sa mga santos. Ug mao na nga makapamunga na ta, makapaambit na tag mga nindot sa atong isig katao, tungod kay kamao naman tang mupasan sa atong cross. Pero di pa gani ka kamaong mupasan, kanang imong cross ipanghapak na nimo sa imong isig katao. Magsigi kag tulisok, ikaw mo'y nakaingon, ikaw tungod nimo magsigi kag ana. Nya moingon sa imong isig katao, say labot ako nimo, kamatay da. Di ba? Kansita. Pero dawata ingna gilas na lang lingi be. Practice og dawat ingna imong tupad. Maging sino ka man, mamahalin kita. Sige, ingna. Sige ba? Ang dili mulingi, nalaya.